Tuwa ka. Yatangan ni ko ni mo gahapon ha. Karon ako na bon. Tungod ni Beto. Makapapirma unta ko sa akong clearance gahapon. Unya makapaso unta ko karon. Tungod na ato. Wala na yung kadawat og awan karon. Pwes, kay gigubaman nimo akong kaugmaon. Gupon po na ako imong graduation. Bantay lang karon. Muagi man jud ka diriya kay humana man ang graduation. Kabalos jud ko nimong bata karon kay na ako'y VIP 7. Naghandong biato sila mama mga graduate ko karon. Pero tungod ni Beto, nawala ang tanan. Muagi lang karon. Gupon jud ako na imong lipay-lipay kay na ako'y VIP 7. Imbas jud kani. Kay upgrade na kay ni. Makalimot jud ka sa imong kaugalingon karon. Hatagan ti kang regalo og award. Nana si Beto! Nana si Beto! Dang da da dang! Beto, di ba? Especially award with high honor, most behave, most buutan, best in math, best in science, best in English. Apa na kay award ha? Karon kang bata ka. In most behave. Wow, naku kay kong medal bay. Para man ta na sa kuha ba? Wala lang kong yatangan ni mo gapon. Kay wala mong kapasok karon. Dili ti ka palipayon sa imong graduation. Naapa kay pabis award ha? Kanatanan ni mong award. Akuha man tanan na. Inaana dyan ang mga bright bay. Nadi award ba? Plus buutan pa dyan. Na! May gani di panganak ko parehang Albert Einstein ba? Nga bright kayo. Masuya dyan sa Arkiane. Kaya nakamidal ko. Siya, wala ka pasugan niya. Kay wala ka pa pirma sa clearance. Tagam ni Arke. Makabalik yun sa grade 6 ako. High school ako sunod. Babay Arke. Kay badlongon man ka. Stable ra ka nila sa grade 6. Karon, muli na ko sa balay. Kay mag-celebrate kami. Kay gihandaan man ko nila mamag lechon. Magkaon-kaon ko ron og daghan kay ice cream. Tan-tadadan! Tan-tadadan! Tungod ni mo, dili unta ko makabalik. Makabayad unta ko sa kong penalty gapon. O inungdan, makabalik yung kuha ni grade 6. Wes, usan na makabalik. Pasa na lang ka para makabalot ko nimo. Yaba! Tadadan! Hinduta sa Felix makagraduate tol. Si Arke na punta ba? Bang! Loko! Wala dyan ko kaandam ba? Kaya tangan na dahi ko niya. Di ko musukuli mo eh. Kaya wako'y kalaban-laban. Wako kadalag VIP. Wala din kadalag VIP 7 ha? Ako nakadalag kong VIP 7. Naro! Kilawin ka! Sugan dyan tigang mama. Graduation na lang na ka. Bang! Balita doy! Kumusta man na yung graduation babe? Happy ba ka? Sa tanaw na yung mga happy ba ba na? Agoy, kasaan sa bibi na? Graduation pa naman. Sugan dyan tigang mama daw. Wag ko labot. Ikaw mo pinungdan. Wala ko ka-graduate karon. Ako ba ninungdan? Salaman ni mo. Ngawa ka ni balik. O saan ako magbalik? Nga nag-atay naman ka sa dalan. Tungod ni mo. Nabiya ako. Wala na yun ako ka-graduate. Wala ko kapapirma sa akong clearance gapon. Abis ka na. Masuya mo kung ka-graduate. Agoy, cry na lang ang mabuhat ni mo. Ayok. Maluwi ka sa kuha. Mag-celebrate. Mabiyami sa mong graduation. Wala ko inabot. Kung mag-celebrate mo, ang ako lang makabalos ko ni mo. Ayok, maluwi ka sa kuha. Gipaabot ako nila mama sa balay mo. Ay, gipaabot eh kasi mo mama ha. Sige, makauli ka pero ibuhan na. Dili ko ako man eh. Hinaguhan man ako na para makagraduate lang. Hinaguhan na ya? Pa!